Hello guys, welcome to my vlog. Naami din sa pag-entrance yun sa sa Sulo Naga. First time pa ko makaadto diring lugar, diring dapita nindot manday kaayo kay ah humana ang ilahang kuan pero naigamay diha nga wala pa na jud na human, basta human na jud siya ang dalan paingon dito. Kung moadto mo dito, okay kaayo ang dalan padulong sa Sulo Naga. Then naami sukdanan diha karon magsukod mi kay salamat kay sa Ginoo nga naara joy nagpa-order sa mua mo na nga tagaan mig skits nga naa daw din ha ilahang balay mo na nga ah, wala jud unta mi trabahoon galing naara jud panalangin nga ihatag sa Ginoo dili jud ta pawadaan niya sa tong mga gikinahanglan siya jud tanan ang mag-provide wala jud tay alang mahimo kun wala siya busa sangpit lang jud ta niya kanunay ampo lang ta kanunay ug maglihok sad ta kay dili pud ta mulihok wa pud tay panalangin nga maabot naalang pud ko i-share sa inyo ha. Samtang nagbiyahe mi sa Kumbana padulong og pauli gikan og Dipulog padulong sa Ipil na atong na disgrasya mi ba kaduhang kinabuhi na nako karon muna nga pasalamatan ako ang Ginoo nga gibuhi pa ko niya kay kaming duha kay tudyo na ako nga nasaksihan ang mga panghitabo sa mong pagkadisgrasya nakatulog jud ko kadali atong higayuna muna nga may gani gipukaw pa jud ko sa Ginoo munang mag-alaga jud ta aron sa ingon ni ana padayon ta nga magkinabuhi nga uyon sa kabubuton ug dinhi naabot nami sa amuang sukdan kailangang palibot mani nga balay up and down ang amo ang sukdan dinha. Thank you Lord sa imong pagbantay namo. Salamat sa inyong paglantaw. Bye. God bless.